kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad si Kangin ng Tufon Morales. And then, my partner usab karon diri si Randy Tayad. Karon na gaming partner diri. Okay? Kini nga bosing alagad si Kangin ng Tufon Morales. Okay, asap kita. Di kalimot, always say a prayer. Bueno, kisunan, ang atong suwatan po karatong atagan o pagtagad, no? Pinada kini sa kalalaki nga magpatawag lang sa ngan nga Julio. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Julio. Kini magunahon atas kalisod sa kinabuhi. Usa sa ako nga kita no nga sulbad. Mao ang pag-iban sa pakanunon o kining akong kamagwangan nga si Dudot. Ako gyung giampo nga maminyo na ni. Aron sa ingon, maiban na nga akong pakanunon sa amo. Tumang ko sila kabuok. Unya ako'y igong trabaho nga ikasuporta sa ako mga anak. Kay puong pas-uban, makabuhi man tuod ang pamilya pero sigang mata. Pero aron inyo yung masabtan na akong sugilanon, ingnon ko ani pagsugod. Sana ginara ko kinse, nabuwang na ako sa arte-arte, unja katong ahong parinte, gida ako gito nagbagong baile, pagkadali ko ragadyong nakaton, nining sadyaw sa mga batanon, maayo na ako mulikse, bilib nga dyan katong ahong parinte, apan ako walay jamo, nangadyo lang ako ni Lolo o galing sulage. Ni ining walay bakit ba ni aragad yung kiyata. Ang bukol gagisuwag lana, karsunis kuhut na, giparisan kong sapatos guma. Amo dayong gisulong gidugtong ang baili sa pista sa baryo katuhong arang daghan ng sikse nga mga badye. Ajay pagganindot. Si Imday akong gihapyon. Ajaw niya jaga. Aron di ka masagpa sana ginala kong kinse. Humot ka ang mga badye. Bisag mabuntagan ang among baile. Dili ako maulaw nga bulikse. Hala sige abanti ajaw bijay ang sikse nga badye tudahe. Aragad yung kiyata. Kung teenager pa, ja, ragad yung kiyata. Kung teenager pa, ja, ragad yung kiyata. Kung teenager pa, Atay. Say atay. Oy. Kanina ra ka sing ikaw ba kasigala ng mata nimo nagtan-aw na ako. Nabangi ko nukungan. Siga nga nagpingpiyong kung kanta diri tay. Siga ko ikaw din na tay. Oh, kinsa man tan-aw nimo ha si Ding Dong Dang. Dili tay oy. Wow, ko ana imposible ka nang may tabo na. Hello biya. Imposible di ko magwapong kubuang ka. Ikaw ba salamat ka ha? Pagkahimugso nimo, mura ka gimilagruhan. Milagruhan? Unsa tay? Pagkahimugso nimo, diri ka nako naliwat. Pero noon sa baga karon nga may dako na ka, tuwa naman ka sa imong inahan naliwat. Kita sa pasagin lang, nanay taon. Kalagun ka ng nanay tayo, kalagun ka. Hoy. Ikaw ba? Sakto mo ka sa edad. Panarbaho na, oy. Aron sa ingon, kung may trabaho na ka, magminyo dayon. O kung maminyo na ka, manganak na ka. O may apo na ko. Porbidan, kanan. Ikaw ba? Hindi mo kinahanglan, apo rin yun. Ngayon mo litan niya, apot suslob. Noon sa mga, o dyan maminyo ko, ha? Doon na kay kagastorya. Kanimo, Dodot. Wa na mauso na kasalkasan ron. Oy, darok-darok na lang. Kanto bitos nanay ni mo. Wa man may magkasalan to ba? Basta kay gidarok-darok ko tos daruhan. Daruhan? Kanya ang naong tayo mong ipasok sa kakunan. Oo. Porbida sa ato ba? Dito rin yung buhatas daruhan sa kakunan. O nga naman di ay ha. Di ka makatuo. Nay, bigil sa ni mong naungay. Ay, ano mo yung naong na ko? Murag bagong gidaro. Nay, nagagay, baong.
Porbida, gusto lang yun din mong magparihag tag naong nga kanang murag basakan ang naong. Maura. Hey, kana, pamil, iamong ko sa mga dagway, ha? Ano, parehas tag naong? Di ta parihag tag naong kay Junior Gugo ni mo. Usa? Di ay no. Kakidot. Dalimot man ko. Ako man din ni Junior ning kanahan. Pakakidot. Ayo. Unsay ato? Mga adlaw diha nang salud. Oy, dudot sige. Ikaw man gudi ay na. Palitar ko di ang KP nang. Sa man kipi ha. Kanang 6-in-1. Ha? Kanang 6-in-1. Oy, may kapi dudot nga 6-in-1. 3-in-1 rano na. Daway no unsa ikaw ba idara naman ta ka? Nya nga ihas man ka? Ha? Nakataoy 6-in-1 oy. Pero unsa man be? Unsa man nay naka 6-in-1 ana be? Sige ha. Oo. Kape, gatas, Oo. asukar, tulo na daan ha. Oo. Nya tubig, tasa, o kutsara di. Uno na. Sabi ito. Ang buot mong ipasabot ako pa imong pakutaon og kape. Wa ka da kape. Gahal-hal ka man lang dudot. Puli dito sa inyo Ato dito pangapis inyo. Porbida sa ni mo kalma lang gud sa lod. Ikaw ba hiblan mo kay ngaon ko kag baboy gud. Sa hinga og baboy, taka man lang ka. Tagsa naman ganit ang kaukanon. Paano may akong kaunon? Be, unsam sa panay mo kanon be. Big pie. Sa baboy na. Dili na baboy lagi. Bida sa nimo Unsa? Unsa may ilis ng baboy? Pig. Unsa man ang panay mo kaon? Big pie. So, pagkakindot niya nimo, baboy lagi. Unsa? Baboy? Pig. Pig pie. Unsa man? Awasan. Muday ni nakapahay blood nako. Kining pig pie. Pagkakidot. Wey! Tay. Uminyo na ko, tay. Para din na kang problema na ko, tay. Mao ba? Pagkabuutan ba ko din ng akong anak? Sige. May kinakanahuna ka na niya na anak. Sige. Dadoon ako mga suunon di sa ato, tay, ha? Kaya ako, sige, paila-ila ni mo, tay. Unya, pila may sugilano, nasabutan dayon ang ilang kasal. Kay pagpailaila sa kong anak sa iyang pangasawunon, tando dayon ko. Kay, ayawat, maggaan-gaan akong problema ba? Kay at least, maglain na sila, gamay na lang kong pakanuunon sa mua. Unya to. Pre, Julio, kasal day mong anak. Oo, pre. Namay naman gani mi gani, ha. Kita sad man, ha. Abi ni mo, magpabugnaw punta, pre. Asara ba ang mga barkada na to? Ano rada sila, pre? O sa man, tawagunan na ako? Tawag ka sila, pre. Sige. Bilkol! Kadaligo ninyo. Basta Bilkol, pre. Dali na kayo na. Yun na. Asa ba ito pagpupuno? Taman. Simulo yun, pre. Ito na palihog ang icebox na. Naradiha ang gipangita ninyo. Ang original, ang classic. Diyan Wow! Sa San Miguel Philippines. Di na pwedeng mawa, pre. Basta doon ay Birkol. Kinahanglang doon ay San Miguel Pelpelsen. Sarap laging kasama. Og mas aligri pag pre. Basta kumplito ang barkada. Og may San Miguel Pilsen. O saan may paabot ninyo? Sugdi na nga ninyo. Kaya sa... mga pare, cheers! Kamu dia, pagbirkol pun mo dia. Birkol!
Lahi ra gyud basta doon na San Miguel Pelpelsen. Lahi gyud. Oh, egir yung kayo mga barkada. Unya, pila may sugilanon, akong iklaro ang akong anak, bahin sa ilang kasal. Unya, samtang nagpaabot ko niya. Klarohon ko ning bata. Kuna na ba'y ilang tinigom? Kay murag hapit na rabang ilang kasal da? Oh, Dot? Oh, Han, dali, Han. Dali. Hello, Tay Julio. Maayong adlaw, Tay. Uy, Sinda? Niya aday ka? O, Tay. Gidamang kong dudo, Tay. Kay ingon man siya nga, anhil lang sa kuno ko din sabay. Unsay nga? Tay, ako ni butang iyang mga silina sa kwarto, ha? Ha? Sige. Ibutang na dito. Mas mainuon kay lisod ang magbuwag mo. Magsige og biyahe si Dudot paingon dito sa inyo niya. Lisod na kay kaslunon raba mo. Sige, Tay. Mistorya niya, Tay. Ako sa lipin mutang sinda sa mong kwarto, Tay. Hala. Okay, sige. Kamu lang usa des kwarto, ha? Ay, usara mo ko na itong kwarto. Ari lang sa sala mga tuwag ang uban ni mo mga manghod. Kamu lang diha sa kwarto. Sige, paimutan na dito ang mga butang. Tay. Dali, Han. Dali. Rita sa kwarto, dali. Aray sa sa kwarto, Tay. Ay. Murag kulbaan ko ng sitwasyon na da. Abi na kung adto na siya dito sa bahay sa babae. Kanahan ni Dudot, da. Unsa kay plano ani ay pagkakito. Asa na Marcinda, ha? Tapos kwarto, Tay. Ako ipapahuway. Kapoy, tapos biyahe down. Mao ba? Kining unsa may imong pakisultihan ako nak. Kining, Tay, katawag sa abot among pakasal may buwan na ba? Karoon mo to, Tay, no, di ba? Ano man? Abo sa ipuspon, Tay. Ha? Ano man to? Puspon sa namo, kay ang baboy nga mong giabdam taon para sa among kasal. Porbida malasa. Atas mga baboy. Unsay malas? Malas lagi kayo. Kaya saon nga ang baboy nga mong gitagana sa among kasal nga. Mo'y gamiton taon sa reception sa among kasal. Mamatay man! Unsay na nga matay? Mamatay na ka baboy nga mong giandam para sa among kasal. Nganong na nga matay man? O sa mga pagkahitabuan nga namatay man, ha? Na unsa man na yung mga baboy? Ipakatake! O sige pang-atake ba? Oh, ang usa, namatay ka, giatakis kasing-kasing. Usa? Oh, ang usa, giatakis kasing-kasing, mau namatay. Ginoo ko niya ang usa. Ha? Duha magkakabuok. Ang usa pod, kuhan, kining, Gatake po? dili, high blood tay, high blood. Yatis. Naday baboy nga high blood. Mo bitaw wa may bitaw nga high blood yung usa ka baboy taon. Pastila ni kalaki hadot. Ay sige lang tay, mabuhi lang taglaing baboy ha. Piliuna mo kanang dili high blood, madaot-laot gamay ba. Ay. Murag binuang nga man tingali ko ni Modot. Ay lagi tay, forbida oy ko bunda hometown na tong mga baboy. Naon niya usawan man nila to Puspon lagi karon. na mo kasal, ipuspon lagi na mo. Pita ni kalaki ha. Unya nga nung ni aman sinda din ni sa ato. Ako tay, aril sa siya diri taon, mitas tanto ng paabot pa sa bago na mong gibuhat ba nga kanang pabtan na namong balay ba. Mong budot ko ang bago. Oy, dudot paminaw. Hush. Murag ako'y atakehon ani sunod ng kalaki ha. Ha? Sige lang tay. Masunod magkakuha yung baboy ka Atay matit. tay, makasar lagi be. Ingna lang niya mog, ingna niya mig doon na kay kwarta, okay? Usa? Ang aman sa ako'y mangitag kwarta, nahibaw biya kang ako'y klarong trabaho, on-call, rabiling trabaho na ko, extra lang. Buot mong ipasabot. Ako na sa'y mabuhay ninyo, mientras wa pa kay kagastos kasal. Lagi, anay lang sa taon sa akong asawon noon taon, padaka na tong balay, lison mo kayo, utangon para mo gastos kasal, ikaw yung gasto. Abay ka, musugot ang pare nga utang. Kaban? Bitaw no. O niya, kanus amang yun ang kasal ninyo. Awa pa yung pizza ko nasa, kanusa mo kasal eh, way pizza tay. Matay ni kalaki hadot. Ha? Oy, murag ako'y madaot ani dot na. Karuhan na ninyo dot ha? Porbida. Lagi tayo. Sige lang og ma-regular ko sa trabaho na tayo. Kami bahala din istanat kung ma-regular na ko. Uy, kaha? Basta mga trabaho na ko tayo, ma-regular na ko. Ako rin bahala ninyo. Dudot.
Murag ikulbaan ako, nining gisulti sa akong anak. Sa pagkatinuod manggod, nalipay gud unta ko nga magminyo na siya para duha na lang kabata ang akong buhion. Pero noong saba, nga niya naman noon idadires akong anak ang yang asawa-asawa. Napuna na hinoon ang akong palamyonon. Unya to. Atay, kayo ko mata. Unya, Lungang na kang tako ba? Pero, anong ko kalungag? nga naman. Tay bugas tay. Amayo hinoon. Ang usayan. Karaan tay. Karaan bitaw. Pero sa mga pagkahitabo nga gahapon pa gani ko nagpalit og 2 ka kilong bugas. Nahurot na. Kadag ko ninyo gamoy. Ah, Ang sa ka kilo, maabtan pa man tog 2 ka adlaw. tatay sila inuunsa. Bida. Ay, para plite na naman ng kwartang nabili na ko diri dito. Ay, sige na ko tay. Ilisan ko na taon. Huwag ma-regular na ko. Uy, ayaw na lang, Dot. Panguli na lang kahamos probinsya, Dot. Uli bitaw na sindar sa probinsya tay. Aw, mao ba, may doon. Oh, kinalay palit og bugas, oh. Kunya, para plite magkakanin mo. Higa na lang maglakaw na lang ko paingon sa kontrabahoan. Pagkakidot ba ni? Oh, my goodness. Ay, mo na mo sitwasyon, pre. Pwe. Bisura na, pre. Eh. O, lisod mo lang. Mas may pang algebra na yung problema, ha, pre. Pero, may uli man kayang asawa sa ila, pre. Oo, niya, pero silang duha man itong nanguli. Dire pag-gib na ko mangayog parapnite. Grabiha naman sad, pre. Maulagi, pre. Paita sa akong sitwasyon. Pre, kanya asawa man na ron, pre. Aw, naarang-arang, kaya may uli naman ang babae sa ilaha. Okay na na, pre. Nabalaka ko, nalipay yung taganay ko, kay magmenyo na siya. So, doon na lang kabukang nahibilin nga akong anak, ang akong palamyonon. Pero, ang ganahan nga dudot, wagi ka ikog. Nagsalig lang gihapong amahan. Asa ba gid na, pre? Nga, pero, nala sila anak, pre. Kamot man na sila, pre. Oh, mo, lagi yung tabre. Kay, kami lang ganing upat. Magliso naman gani ko. Ya karo nga, nagdahin noon sa asawa. Nya, ako lang gihapoy, magpakao nila. Grabe yung taon ni Lagi lang. Nay, pre, maigo ko. Okay naman ka. Okay na noon, pre. Kay, wala naman diha sila. Tuwa naman sa lugar sa iyang asawa-asawa. So, nalagwagan ko balik taon na ni pre. Kay, murag adto naman sila manimuyot. Siguro dito sa bukid sa lugar sa iyang asawa-asawa, pre. Okay na, pre. Kumbati lang yun, pre. Nagpasalamat ko nga nakaulain sa las dudot o sinda sa iyahang katabay nga asawa-asawa. O kami na lang diri uban sa kong duha kanako ka mga anak. Unya, pagkaugma. Uy, Dot. Wala, mabibalik mo lang gidayon ka. Nabiaan mo, ha? May nalimtan mo. Yawa tay. Unya, anong mibalik mo kadayon? Ha? Kwan? Wala may balik din tay. May ito yung dito. Kaya nagkuha may sa iyang tulukan na. Oh. Usi. Namo si tao daan nga anak tay ba. 3 taon ni kubo. Ibiyaan sila siyang bana. Mga luoy man ko. Amo na sa tao ikuha ang tulo niya kanak tay kay magiluyon ko tagaliwa. Hoy mga bata, dali mo dire. Dire mo shot. Ana. Please lolo, please. Ginoo ko. Tay mo na tay. Lupik pa may mahatata ko ni. Kiss lolo. Kadaghan ba ako pagkanono na ni oy, ha? Ako magkasunod na takiho na ni. Sunod sa baboy. Takakit. Mao na akong problema karon. Misamo tayo noon kadaghan ang akong palamyonon.
ang asawa-asawa sa kong anak, doon naman gunida ay mga anak, totoo pag yun kabuok. Sa mo na may anik kalisod, usaon man itaw na ko ani, ay. Usaon makanako ni sila ay pagsulti. Palihog tamagi ko ng ninyo. Usaman kung kamo ang pagsultihon, Julio. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa papangampo. Bam, good morning po diya, Bam. Sa tanan mga namati Sa na tanan taron. nga namati na mo ron, may adlaw. Oh, good morning. Okay, ang sendo na to karong adlaw, Si Tatay Julio tao na Julio, Julio. Julio! Kini Julio ati pres balik ra ba to atong drama nga patukanga ko day. Ito ka nga. Oo. Kini sa Tatay Julio ati pres kuan kanang na siya anak nga usa ka gusto siya nga maminyo lagi. Unya, ang iyang anak, naminyo to, gadag babae dito sila ha, makasal. Goal kay siya, kay dugang-dugang kudos. Gustoanan, ni Olis, probinsya, abi niya, ato na po yun dito, pagbalik. Gadabi to, nagtulo kabok, anak siyang asawa, ate Prince, kay gipaangkan, mandayag lain niyang asawa. May anak, lain. May anak, lain mo na yun, problemahan ron. Saon ko na to. Daghan ang buhi uno. Ni Samot, sinukadaghan akong palamyon nun, tinood, ay, niya idaran na ba taon ni Julio, tiguang na, luoy kayo. Kanis dudot mo rin, may buot at tipres, no? Iyang ang sa sakripisyo mayo niya iyang papa. Luoy biya, luoy ko na Julio, eh. Ikaw, Bam, unsa may mo matamba ka ni Bam? Kaning parte sa kabutang ron na Julio, iyang pagkabutang ron. Abi ni mo, no? Ang doon ako ipaambat ang baligduhan niya akong ipaambit niya. Una, na dire sa Juan Capitulo 10, versikulo 10. Mato pa dire ay. Apan, ang kawatan mianhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao kinigingon ni Ginoong Hesus, no? Ang kasaboti ani matod pa sa pare kanang mag-ingon kag kinabuhing madagayaon. Unsa ay madagayaon, Bam? Ingon ni Padre, ug imong ining lison kini fullness of life. Madagayaon sa ato pa. Fullness of life, meaning daghan kag mga anak, daghan kag mga kwarta, daghan ka og mga balay, mga sadiya, dato ka. Apan kinahanglan ng imong kasing-kasing og imong pagkinabuhi nga espirituhanon naa sa Ginoo. Ako ning gibasa tungod kay do naman ko'y gamay pod nga wala mauyon ni mo kuan Julio? kasi nga niya. Julio? Dudot. Do naman gud ko'y wala mauyon ni mong gamay sa imong pagkaamahan. Unsa man, Bam? Apan sa dili pa ko musulti niya, padayunon ako sa New Testament gihapon, Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Mga ginikanan, ayaw pasuok ang inyong mga anak, hinuon ang mumahan sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. Karon, Katong anak nga gidunggabi ang amahan. Saan to? wala na. Mao na akong gibasa ka ni dinilinya. Kay di ka na atong dito sa... Nya bagunaon na yung anak, Bam. Saan na be? Dili katugikan dito sa Juan o dinhi sa Efeso. Nga mga anak, mga kinikanan ayo pasoka ang inyong anak. Una lugar, doon na magukoy sa gamay nga nasawayan sa pagsugod lang daas sugilano na ano ko nasawayan niya isip amahan. Katong naingon siya nga ayaw na dili na importante ng kasal idarok-darok lang na daruhan. Dito na nagsugudaan nga dili mao ang iyang pagkamaan matuto sa iyang anak. Kaya sa pagkakaroon sa ato na minaw, bisan karon ang giawa karon sa ato mga kadagkuan sa simbahan, ipakasal ang mga anak aron tarong ng pagpuyo. Labi na karon nga summer, adunay daghang mass wedding. Bidaawan ni Julio, mga ano ito ginato ni Darok. Dito na daan ko nakasaway. Dito na daan ko nakasaway isip amahan. Isip apohan na karon. Kanang giingon niya nga kanang naang unsay nga ni ang iyang anak ng kamagwangan nagdadiha og babae pagkataon ni uli di balik nagdanag mga bata kadamri anak daan ang iyang asawa.
Ako itubag ani niya karon, ninumdum ko to diya sa ebanghelyo nga ningon ng mga apostoles Ginoong Hesus, nganong natao man siya nga butadaan sa pagkabata hangtod karon, do na ba kini sa siyang mga katigwangan o sabak niya ang tubang ni Ginoong Hesus, natao siyang buta sukad sa sinugdanan pagkatao niya to aron mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya. Karon ako ni sumpay dire, kisa tunay nga nang akong gida nga papel. Si Julio. Noy Julio, ako isumpay nimo nga basin kaning imo kamagwang ang anak nga ni naigi kaipon nga babae, doon na pag yung mga anak daan, base gituyo nas Ginoo, aron mahigmata og mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya padung nimo, kay imo pag matuto, doon naman ko'y gamay nga nasawayan. Gamay ron sa kayo, Katong gingon mamay. nimo nga, idarok-darok lang na daruhan, dili na bayo Ay, ba, ikaw lagi, ganong idasok ito sa gigan. Bayot man. Balik. Balik na, balik. Di ko na maayo. Diyan katungog mo, lalaki dito sa bugo, dito sa buong. Katong security guard, yan ginasok tuloy yung sa gibatayan, sa gingan. Nalagpot bitaw ng kambugo niya. Dadi kakabu. Nakapatay kong may kambo. Ninomdom na kong ate ni Pergol niya. Ano ay? Tingnan ko na siyang bana. Siya nagtudlo ni mo. Si Bambina. Balik ta. Balik. Noy Julio, kanang naang sa ako nang gingon, kanina tabo karon nimo nga imong anak nga lalaki, nagdaog babae, nagdapat yung mga anak, aron talag mahigmata ka sa Ginoo, kung unsa gi eksaktong mga pamaagi isip ginay kanan. Kaya doon naman kay gamay nga nasipyat sad nga, dili ganin mo ipakasalay mo. Ang naminaw ra ba karon nato Noy Julio, no? Mas mayo yung ipakasal ang mga kabataan, Kinahanglan gyud mga ipakasal, anak. eh. Kinahanglan. Doon na tingalay kay kuan gamay paparandi. Nasa gamay? Nasa gamay. Nitanaw dit paparandi sa studio panoy. to. Tuyo dito sa Ginoo. Tempa, ipakasal ninyo. Pakasal Uya, gito na naman. panalitan mga bata pa, wa pabayaan ka ng mga batanon pa, ipakasal dayon. Wa pabayaan na kasiguruan kung love ba yun na nila. Usag-usa. Hindi kung ipakasal, kung Lahi po na isang istorya. kung magbuwag, unya, mangita na sa problema nga sa pagkaano. Lahi Diba? po ng istorya ha. Mabito na ipag-iinom sa mga katigwangan nga kanang kung magminyo ka, kinanglan hugot ang bakos. Kung mularga ka, kinanglan puno na ang barko. Mo lagi niya, iyon mo nga ipakasal. Abot pa lang. Di, Saan pagsakay ni mo puno ng bangkuran? abot pa sabot ana nga tinuuray bag doon ang inyong gugma. Mo lagi, una, sa nga. Basta lang yung kiat lang inyo. Kiyat-kiyat ko na ko ba mga batanon niya, madisgrasya lang ba, na mamabdos, O, mabitaw ka pero na- wag yung love. Oh, mamanigit. Oh, mamanigit ka. Napakaroon sa tinood at presa, ayaw rin mo kanang premarital sex, digbing na mayo. Marital. Premarital Oh, sex, di mamayo. Mamanigit. Dili mayo na, kanang pinatigili lang ko nga, papilit, unya. Concentrate, papilit. Mao man ay gitawag ni Ate Priscilla kadang yun mo na karon gitawag ni Ate Pres agulyatog teenage pregnancy. Ana. 14. Ana ba ka? Dos na. Madisgrasya. Karon asa na mutugdon adto sa mga ginikanan. Ang giya sa ginikanan gayod. Kana. Pag-monitor sa ginikanan. Kana. Ako, basing mga bambina, marabig tarong, sa tinay anak. Kana sa ako lang na experience. Kay, kung ikaw Wala sa... mga tao, mabina murag tarong, murag jugwa pa ang Kay bisan, Ipangko na si Ate Pre. angkan. kay bisan tinuod ka ng bata ka man o manako ka mang tao or mahamtong ka man. Doon na ba yung uban nga masayop gyapon? Ano eh? Oo. Nilakaw ang asawa, nibalik, nagdaog laing bata. Mao na higayon na nga napangka na ka. Ha? Sakit akong duga. May paris ni Gili, Ate Presa. Ano man? Papilit, kung siyempre tagakos, butangay. Papilit bitaw? Oy, Uya. ano? Oy, kanang gulyat, Ate Pres. Papilit lang sa... Kaya si Gili ba? Kanang bilib ko ng Gili kaysa iyang kami nyo, nagkanak-anak sa 12 ka buok. Sakto. 13, oy! 12 13, namatay mga usa. 13.
ang iyang mga bata iya yung gipasunod sa Kristohano pagkinabuhi. Kay choir ba niya siya sa simbahan? Choir Mga bitaw. anak, mga gitarist po sa simbahan. Choir simbahan, gitarista. Dagana anak pa gini. Oh, nga pagdrama naman nato sa sakbayan Goliath. Ayun. Yan ang ako pag umangkon ako mangod. Guwapo na kayo nas Gili del Mar ko. Ay, sa ko. Taas ka siya ilong, no? Oh, makaliwat pa na katsila. Kana na biuduro na biuduro na kamagani kay Guyab. Di mo in love si Elmia o dili pa ni Gwapo si Gili del Mar. Ano niya? Bawa na lang to, Julio, ha? Ang Sige, ma'am. pag-isulti, tumanag yun to. Salamat sa pagpanagat ng tungtulumanon. Kuna ko ang paso, tihon.